Welcome to my channel. Mauni akong kinabuhi as a momshie. Nanapod ni si Kika Wenlyn. Maglimpyo ta sa balay, maghugas, mag-vacuum. Mauni akong work karon. Maglimpyo, manarapo, maglaba, mamilo. Oh my God! Daghang kay buhaton ang nanay. Pero lingaw. Lingaw kaayo. Limpyo diri, limpyo dito. Kay mao man ni ang atong role sa kinabuhi. We have to clean. Manglimpyo gid sa hugas-hugas. Manglaba, mambagnod sa salog. Tararan! Apila na lang natong sayaw mga momshie. Kaya parang dihimo na lang na ako liog. Lingaw ang cute baby. Momshies, mauna po ni, manglaba na po ko. This is my day. Manglaba. Pero lingaw ka ay ko bisag manglaba. Lami yung ta dito sa sapa, no? So, mauni ang akong life. Dili ko arte, practical ma'am ko. Kay buhato na to ni, walay katabang diri sa abroad. Wow, hello! Naka-receive ko og package. It's a surprise. Nindot dahil maglimpyo tanong kay na ay surprise. Wala ko kabalo og unsa ni siya sulod. Gi-surprise na po ko sa akong partner. So, ako ning abrihan karon ako ipakita unsa ka ni. Wow! I never expect. Wow. So, di ara, I'm very excited. Ako na ni siyang abrihan kung unsa gid ni sulod ani. Wow. Oh, exciting. It's a papel. Papel, guys. Wow! It's a cell phone. Duha ka cellphone. Gi-surprise jud ko sa akong partner ba, palangga jud ko ba? Basta manghinlo ta sa balay na gyud ay surprise. Mag-isa lang di ako diri. Naapag case pink and black. I'm sure tig isa gid mi ani, wala gid siya nagsulti nako nga nag-order da siya cellphone. Wow. Lipay kaayo ko kung anak ko'y gamiton. So, gi-share na ko kung unsay sulod ani, abi na ko bomba. Kaya basig mabuthan ta. Pero this is life, good. Enjoy lang gid ang life, mga momshie. I'm very happy today kay gitagaan ko og cellphone sa akong partner. I love surprise. Ha? Ano lang ang buhay. Basta manghinlo day ta na aday kapalit. Wow! Bongga! Thank you for watching and don't forget to like and subscribe my channel. Wow! Gi-share lang nako ang akong kalipay nga naka-receive ko ani. Wala ko nag-expect. So mao ni bayad sa limpyo dai. Okay, see you my next video. Ayaw pagsawa.